Para ko Jollibee. Yay! Jollibee! Kabalik ako sa Jollibee na po guys. Pili ko sa Jollibee guys. Palit ko sa Jollibee. Bailo, bailo. Hayot. Hayot. Hi, galing abroad. Galing abroad. Namin na siya guys. Mularga na matang. Asa ka? Wala ta di hayot. Diri tayo. Second floor man ko nag-work. Abroad gigan. Hi, kuya gigan sir. Larga tayo pa. Nagpagawa pa ginular ka? Hindi mo Hindi ka ready? Ole na guys. Na-pick up na ako siyo pag ma'am. Ha? Dili man ang tanong ko mag-parking. Wala na lang. Dili na lang. Wala akong may ka-parkingan pag ganina. Hi. Saan na kayo? Hi. Wala ako naka-effort. Oh, girl from there, diba? Wala siya. May nagda akong angulo. Ito na may samo. Sir, ma'am. Lagi kan, ma'am. Parasa ganing ikan si sir. I'm just parking area. Pinsacola. Matang. Ma'am. Asa ka, ma'am? Ikaw New York. Pero Cubao. New York, Cubao. Arang course. Lora ka ako parkingan ba? The best dito. Langki!